nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlawang Mayo 1, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang iyang pag-anhi. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 24:30 nga nag-ingon, ug ilang makita ang anak sa tawo nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit ni uban sa kagahom ug dakong himaya. Nagbarog ako sa bukid sa mga olivo, ug ang talan-awon halos nakapahunong sa akong paginhawa. Adunay usa ka Hudyo na Setempro. Angol agang aga mga eskolar nagtuo nga ang labing karaan nga mga paglubong didto nagsugod pa sa 3,000 ka tuig ang milabay. Sapagkat pagkatinuod, ang sementeryo didto na sa panahon sa ikaduha nga templo o sa panahon ni Jesus. Makapaikag ang akong nakita nga si Jesus nakahukom sa paghatag sa iyang diskurso mahitungod sa iyang ikaduha nga pag-anhi ug sa katapusan sa mga panahon gikan niini nga dapit nga nagtan-aw sa templo ug niini nga labing karaan ug labing importante nga Hudyo nga sementeryo. Si Jesus didto sa bukid sa mga olivo sa diha nga ang iyang tinun-an miduol aron sa pagpangutana kaniya mahitungod sa pagkalaglag sa templo. Mateo 24:1 paingon sa 2. Ang iyang pag-anhi ug sa katapusan kapanahunan, bersikulo 3. Ang bukid sa mga olivo gisgutan sa usa ka panagna nga makita sa Zacarias 14:4. Ug ang iyang mga tiil mutindog niadtong adlaw sa bukid sa mga olivo nga anaa sa tubangan sa Jerusalem, nayon sa sidlakanan og bukid sa mga olivo. Mapikas ang iyang taliwala ngadto sa sidlakanan ug ngadto sa kasadpan. Ang mahimo unya nga dako kaayong walog. Karon si Jesus anaa sa bukid sa olivo. At bang niini ang karaang sementeryo nga nagtan-aw sa katahom nga templo. Ang iyang gipili niini nga piho nga dapit aron sa paghiskot mahitungod sa pagkalaglag sa templo ug labing importante nga mga ilhanan ug ang panghitabo sa iyang pag-anhi. Niini nga panahon, ang mga tinun-an wala makaila sa kalainan tali sa duha ka mga panghitabo. Niini ang duha daw managsama sa kanila. Human hisgote ang paglutos, mga gubat mini nga mga propeta og uban pa gipadayag ni Jesus kung sa-unsa nga paagi kini panahon sa kasakit matapos ang iyang ikaduha nga pag-anhi. Ang Grego nga pulong alang sa iyang pag-anhi mao ang paraosya. Kini gigamit sa tulo ka mga higayon niini nga diskursyo. Mateo 24:27, 37 ug 39. Ug wala gayud sa ubang mga ebanghelyo ang parosya nahimong bulahan nga paglaom sa mga Kristohanon sa tanang kapanahunan. Sa bag-ong tugon, pulong paglaom gigamit sa pagpasantop sa kasiguruhan, dili sa Ingles nga pagpasabot sa ako naglaom nga kini mahitabo, kundili uban sa kasiguraduhan kini mahitabo. Sa diha nga mobisita ko sa lubnganan sa akong mga ginikanan, ako kanunay nga naghanduraw kung unsa ang hitsura sa maong sementeryo sa buntag sa pagkabanhaw. Ang adlaw sa ikaduha nga pag-anhi ni Jesus. Dili ako makahulat si Jesus misaad niini og busa kini usa kasigurado nga butang. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Our most compassionate Heavenly Father, Lord, we bring back the honor and glory into your name. Father God, thank you for this wonderful morning that given to each and everyone. Father God, may those message
may you will implanted in their hearts and mind, Father God, so they can able to use them. Father God, we're nothing without you, and please forget and forgive for all of the sins that we committed against thee, in thoughts, words, and in deeds. In Jesus' name we pray, Amen.